Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Sorry, sir. Sorry. Kabadyo mong duha. Uy, hala, Arsinya. Imo mangguday ng giwalis imong blouse ug mo imong gitabon sa imong naong. Wa ka man di ay magbra. Ay, ikaw manggano diha. Imo mangginang giwalis ang imong duster ug may imong gitabos imong naong. Imo manggani na yapen bisan diaper lalang. Di ko muna ko piyoy. Di ko muna ko piyo. Mamuli si inyo. Bertigin na kong uwawa, Ping. Gilaliman ka nga nangatawa ang mga pulis, Ping. Laliman ka. Ako pang gikatawan si Arsinya. Unya, labaw pa di ay ko. Kauwa. Maura na imong reaction, Ping. Wala kay kasulti. Wadyo ko ikasulti, Gring. Wa ko mahibaw kung saya angay na ko isulti. Pero dili lang kay kadto ang akong reaksyon. Kay ang tinuod yun na kong reaksyon, mao ni Gring. Ay, ginoo ni mo, Gring. Nagluwa-luwa ako katawa. Uy, hala, Ping. Si Padre, Ping. Oh. Si Padre. Baby Peng, nang milagreng. Gring, nanong ni amanas pader. Uy, apot. Ay, nganong ako may imong pangutan-on, Ping. Gikulbaan mo ko. Hoy! Ay, atua. Ikaw lang rin kay kahiwan man ko. O sige. Pagdali dito ha, kay ako na lang mo abli ni Padre. Abi na ko, way tao, may muntag nang. May buntag sa Padre. Pasensya na, Dre, ha. To amang good si Piping sa CR. Ako sab dito sa kwarto. Pasensya nga, dugay kay kang naablihan. Okay na nang, uy, way problema. Lingkod, Dre, lingkod. Apit bang gulo ka madakpa nang. May istorya sa mga tao nga ako nagian din eh. Maolagi, Padre, uy. Uwaw kaayo, Dre. Di na lang na nato isgutan, Dre, ha? Kay nauwaw, naging kong maayo, Dre. Oh, sige nang, pero sa sunod, amping yun ha. O ayaw yung kalimti ang pagsulobog mas. Kay kabahay na yun na sa pang-adlaw-adlaw itong pagpagkabuhi. Apel na yun na sa gitawag nga new normal. Maolagi, Dre. Tod, si Nipiping ang akong gianhinang. Akong adtoon, Dre, ha? Padalion ako, Dre. Ang nailasab kong apurahan ang? Kadit, ako yan ito bago na nga. Sige, Padre. Kay ako sang tawgon si Piping. Kulbaan lagi ko tingalig. Nahibaw na siya. Kung mauman na iyang tuyo, kung nahibaw naman siya, wa man tingali kay angay ikabalaka, Ping. Kay hayag raman iyang dagway. Lain ra tingali na iyang tuyo. Bitaw, no? Sige na, ayuhan na imong dagway og atubangan na tos Padre dito. Nganom din akong dagway rong, Ring. Nagkatag! Pasensya na, Pader. Nadugay ko. Gitarong pamaguna ko hugas akong kamot. Gibalik-balik na ko sabon. Ako yung gipabuwa pag-ayo o gitarong yun ako pagkuskus.
gikan sa duha ka pad, sa likod sa pad, ang mga tudlo, ang mga ginga sa mga tudlo. Gayo gyud ako kuskus pader kay mo man gyud kuno nay angay buhaton kon manghugas sa kamot karong panahon na. O bitaw, sakto gyud kanoy. Unya pagkahuman namutang pagyugog alkohol pader. Gidaghan sa nako kay aron gyud way kagaw nga makatapot. Very good gyud kay kanoy. Lagi. Unya kanay imong mas noy mura magbag-o permi. Ha? Murag bag-o permi ng imong mas. Unya kining among mas pader ako gyud ning pinalansaw eh. Mao ba? Oh. Maayo kay noy. Pero kuan lang, wa lang yun magsulob si Milagring kanina paggawas niya. So, kumpiyansam kayo. Mao lagi kuno. Og diretso siya madakpe. Lagi? Lain siya ato noy ba? Ay, wa nagikulbaan na sad ko. Doon na ko'y pangutanan nimo. Saan ko manis pagsugod ha? Ay lagkakugang noy ha? Unsa day pader? Bahin sa unsa di ay? Kalma lang noy. May ipangutanan na gug ko? Unsa malagi na pader? Ay, wala na kurog na kong sugod. Nihilab na kong tiyan mo rin nagisa kong kabuhi. Kini lang una ako ipangutana. Bahin sa unsa malagi na pader? Kukunon sa mga ganina, akong ipaniguro nimo nga wag ko'y kasayuran sa tanan. Kalma lang noy. Kalma lang, unsa ka ba? Mangutana lang ko kung pila na yung kakatuig siyang pagka-sakristan sa itong parokya. Bahin na siya mong pagserbisyo ang akong toyo, Noy. Noy Piping! Noy! Nang! Nang Milagring! Ping! Ping! Ping, okay na ka? Gring, si Pader nilakaw na. Di ara ko, Noy. Iwan naman sa tanim mo, Noy. Ikaw, Ping ba? Pagtarong sa drago diha? O sa pagtuon ni mong padre abat? Abi manggod na kong nilakaw na ka, Pader. Sorry ha. Wapo ko makatiwas kung tuyo ni mo, Noy. Ha? Pero gitubag na rin ng Milagring akong pangutana. Kung pila ka na katuig sa pagserbisyo, isip sa kristan sa simbahan. Og may maayong balita si padre ni mo, Ping. Parisay no na ka, Ping. Ha? Mayo mo ko ng balita, Gring? Inginin ni Noy. Kay senior citizen naman ka. Di na ka pwede mapadayon sa pagserbisyo. Tungod lagi ning atong kahimtang karon. Mao nga nasabutan na mo sa pastoral council nga opisyal gyud ang imong pag-undang. Mao ba? Okay ra pa der. Saan taman? Pero wag ko kasabot nga nung maayo ning balita para ni Mugre. Patiwasa na si padre. Sigurado ha pa der ha. Ayong balita gina ha. Nasabutan na mo sa pastoral council nga tagaan kag pabaw, Noy. Mauna, Ping. Di ba maayong balita man na? Siya mo nang pabaw na pa der, kwarta? Oo, Noy. Gamay ra gud kay gamay ra man ang atong parokya. Iyawat lang sab nga malipay ka, kamo ni ng Milagring. Pila mas nang gamaya pa der. Bitaw, Dre. Pila di ay. Pader, pasensya na nga murag atat na atat gin mi. Wa baya gyud ko mag-apas ng kwarta pero mga pila gyud kang gamaya pa der. 50 Pesos? mil. Ha? O Noy, 50,000 pesos. Oh, Ay! Ginoo ko. joke. Oh.